108. Alright, what's up mga amigos? This is Latagaw ni Jero o maglatagaw na sa mga amigos. Then ako sa gawa sa balay nga akong ipuyan mga amigos. O maglakaw-lakaw ta mga amigos. I mean magbaklay ta mga amigos para sakay ta o jeep or motor or taxi kay paingon ta dito sa Taps. Itong tourist attraction mamigos sa Busay. Naunahan ka na siya sa Guadalupe mamigos. Kay mag-close daw ko ng mamigos. I don't know nga mag-close. Anong adtoon na tong adto mamigos kay dugay na sad nga pila ka katuigan nga wala ko kabisita dito. Nan ako sulod sa taxi mamigos. Nagbiyahe na ta ka. Nagdagay na yung taxi mamigos. Og shoutout ni Kuya mamigos nga murag scam ko niya kuha na ni mamigos pliti tuom siya turista mamigos di na ako magsaba pilay pliti na ako padunga to stops batante na bota dito stops mamigos pero I think scam yun ko niya mamigos kay murag bigyan mao ang presyo niya sa kanang taxi bisag doon ay meter mamigos wa siya magamit og meter tuo siya turista ko amigos kandi mo turista daw siya pasabot nga dili ko turista pero ni-insist gid siya amigos nga mao gyud presyo kay ang pagbalik ko niya walay pasahero kay pagpaingon nga to amigos wala may pasahero kana minus ba man nga inig pagpabalik maglisod sa pasahero man ang mao sa tayo yung gitingil o nisabot tala sa kumamigas kung basin kinanglan sa ni Kuya no driver manang nihatag na lang sa kumamigos abot unsay nasod sa utok nga mausay ang na pliti ang nisugot yun ko nga namay daw untay masakyan pero mas safe hinog taxi win mamigos kung magmotor ko delikado sad so okay ba okay layo na pagbiyahe manang okay na lang sa kumamigos og doon na ta mamigos sa may Taps na natadapit sa Busay mamigos I mean nanagyo ta sa Busay makita na tong bundok mamigos mana na siya lugar dito sa Cebu City nanagyo ta si baba mamigos kay makita naman nato ang ubos sa syudad ngingagitag mga bulaklak ang bango-bango char og diyan ang ticket mamigos 100 pesos